morning time guys, nakalabay ko aning punuan sa nangka. Nahinumdum ko ni sa una guys sa Christmas time pa. Itong nang eskwela pag amo mga bata guys kay nagmeeting mig homeroom para sa mga kabataan guys. Ang among presidente ni saad nga ang amo ako nung putahe kanang maghumba ko no mig nangka. Unya parang malami ko no sa gulan o maskara sa baboy. Mao nay among gikasabutan guys. Mao na nga ani okay gyud ko ato guys. Pag abot sa panahon sa Christmas party na guys, nag-among presidente ko man manumbaling. So ako ang busy presidente sa among homeroom guys. Ako'y nagproblema. Mao to nagbuntag sayo nilakaw ko. Kauban sa ako apong official sa homeroom, nangita mig nangka usa na ning punuanas nangka nga among nakit-an guys na ibog jud mi daghang magbunga. So gitagaan mi ani guys, mao na nga ako jud ni saka jud ko ani. Kay sa akong pagpaningkamot jud guys kay parang amo apong grupo di maulawan. Mautong ako nisaka guys, kawa may laki kauban puro mamibay. Mautong nga nisaka ko ani guys pero wa ko buligi sa panahon. Nahulog ko guys kauban sa usang sanga. Mao na nga sa akong hunahuna nga mahulog ko. Ani action ko og takilid guys parang dili jud badakdak pag ayo akong sampot. Mauto nga pagyaan ako nila guys, dili nako niri ang apelyido, dili nangka na ang apelyido, dili na niri. Mao to nang mao na pagya sa eskwelahan guys. So wa jud ko magsulti sa akong pamilya nga nahug ko sa punas nangka kay basig kasab-an ko. Mao to nang bas mo labay ko ani mahinumdom ko sa ako ang kaagi aning dapita guys. Unya bisan gani among presidente ani guys, wag jud mahibaw sa hitabo. Murag tulo ra mi nahibaw ani. Amo jud ning gitago-tago nga sikreto. Mao to nga og mulabay lay ko mahinumdom lay ko guys. Og diri po sa among probinsya guys, ang mga tambis ani, ang mga prutas, murag wa lay bili no, tan-awa ra gud guys, usik-usikan ra, nay daghang usik sa punuan. Nganis probinsya guys, kung mauwa ka mangayo bisag imo lang paliton og gamay bitaw magong pangayo, nay daghang tamis ani guys oh. Mura po nakamitan na to guys kung niata sa province kay daghan kaayong prutas kay ilinan. O magbuong na pagkagtambis guys. Duna na po talimunga nga mga prutas nga lumboy. Human sa tambis guys. Ang kabuangan na po namo ani kanina na pong lumboy. Daghang kayong bunga ron sa lumboy guys. Tingali karong bakasyon sa mga bata. Magproblema na po ta sa itong mga bata kay mga saka-saka na po na mga punuan sa lumboy. Daghang kayong bunga guys ang mga lumboy. Tanawa guys, daghang buwak, daghang na kayong bunga. Atong makita guys. Bantog ra ganing lumboy guys, gapungpong kay daan pa sa kuan, gasikit-sikit na pag-ayo nahinumdum ko sa giingon sa usa ko ka amiga guys, kumukaon kuno kag lumboy labi nag panahon sa kagabhion, lami kuno kayo mong tulog. Tinuod ba kani guys? Muna nga ako himalit yung kog lumboy guys. Kay daghang kay benepisyo makuha nato sa ato ang lawas. Mo'y daghang lumboy sa amoang probinsya guys, daghan kaadyo. Mahimo mangayo ra ta ani guys. O kugihan ka musaka ra pug ka or mopalit lamang pug ka nga tos mga
kabataan nga mamaligya ni ini. Sa nakapuyo og probinsya guys, kinsa nakarelate og kanang kaon og kanang pinya. Sa una guys, ulit kay kog pinya guys. Pero kadugayan jud nabuong ra jud akong kaugalingon sa kaon og pinya. Hantod nga nang sama dag ako ang dila guys, kay kana day magkaon pinya kung atong palabian manipis day atong dila mga samad guys. Labi na og kanang bisan pa gani kuhaan ni mog mata. Ambot ako sa tambal ng pinya nga mukaon ta dili masamad tong dila. Kana tingaling juice. Mura sa pagtuok kana ting juice pero kana jung pinya jud imong panitan bisan pagkuag mata masama jud ay imong dila. Kagi na ko anak naghisgot man ta sa nangka, kambis, lumboy. Ang atong isgutan pud guys kining durian. Sa una guys sa daga pa ko lagi daga pa ko pa koy uyab di jud ko mukaon anang durian. Nikaon ko guys sa pag-uyab na namo ni Bert kay gitun-an man ko niya pagkaon kung unsaon ang durian kanon nga dili jud makabati kag baho. Ang sikreto de guys, kumukaon ka pagkaon nimo anak guys, adto nimo igawas ang baho sa imong ilong matud pa. Mo na ang gibuhat guys, inigkaon ton unya og murag bahuan ko adto ra sa ilong ipagawas. So naanad ko guys, mga pilang adlaw jud to naanad ako kaon og durian. Mao na nga sa pagkaanad na lagi naho maglumba na mig adto sa punuan sa durian. Mangita na mi dayon og daan og mangita na mi ang nagpuwak kay matag buntag naman jud mga puwak. Hadlok ning durian guys kung magpatungod-tungod ka kay ang imong ulo maigo lagi sa bungas durian bisan mahugan ka. Mao na nga buntag yu ka manubay kay paggabi mga hugman. Or ang uban po na guys, ilang pupuon kanang guwang na pupuon nila nay manaka ana guys. Mao lagi to ganahan ako mukaon og durian. Sus lami man din ang durian guys kanon basta maanad na ka sus arag yung lami pero kung magpalabi kag kaon guys og durian manginit ang imong lawas kay murag tingali musaka ang imong dugo. Mora po na akong gikasure guys sa durian. Ambot lang ka sa uban o nakakaon na bag durian basta kay dito sa Mindanao doon na dyoy punuan sa durian na mo ito duha ka punuan. So mabuhong dyan may durian mga pinya anak daghan mo dito sa dapit nga akong giganan guys sa Mindanao. Unja diri sa Bohol wa naman mi kaon og durian ba og tagpila na roy buok sa durian kaysa dito pa mi sa Mindanao murag tag 5 pesos mamanto. Pero pagkakaron murag gatos o 200 na buok or 500 baka basta kay makakaon akong durian diri sa Bohol guys kuan na kanang candy na mo na nga di yun malintan ako guys ang presko ka yung prutas sa durian dito sa Mindanao. Magpuyo jud ka og bukid guys mabuong jud ka sa mga nagkadaiyang klase sa mga prutas kay labi na og naa ka sa probinsya buhong jud ka sa mga prutas gawas kung nagapuyo ka og syudad kay dili jud ka
mabuhong sa prutas kay imo mang paliton. Pero og nakapuyo kag probinsya sama na mo dire, pangayo kayoon ra nimo og mga prutas, labi na og daghang kag kaila sa nagkalain-laing barangay. So pwede ra pangadyoon guys. Guys, daghang salamat sa inyong pagsilip guys, o pasensya na mo kay mao ra ako ang gihatag ninyo ron nga lingaw. Sagdila man kay abtag pila ka adlaw guys. Mulakaw ra pod ko. Karong adlaw relax lang jud ko karon kay bad kanang wa sa maayong kondisyon. Bye bye na guys. Bye bye.